Ginoo nga anaa kaninyo. Manasa sa ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang pinialan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi ako hingpit na husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong pinialan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang pinialan, papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko, dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Ah, kini ang akong buhaton aron kon papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos katarong lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat matod sa pinialan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo kabakid na trigo, mitubag ang tao. Ani ang imong bali, walo ka gatos lang ang isulat, miingon ang pinialan. Ang agalon niining tikasan na pinialan, miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Nakadungog ang agalon nga giusik-usikan ang iyang bahandi. Unya, pag usik-usik niya sa bahandi, taktakon siya sa iyang agalon, unya, gipangayuan siya husay. Unsa may gibuhat sa sulugoon, nagbag-o o nisamot. Nisamot na ginun siya usik-usik. Iya na ginhinoong gipangminusan ang mga utang imbis mo makabayad. Iya na ginhinoong gipangslasan habit tagtunga basta daghan sa gislas. Gitiwasan niya usik-usik ang katigayunan, ang bahandi sa iyang agalon. Hinoon, nakadayag ang agalon nga naman kaysa iyang pag-usik-usik ang iyang tumong aron do na siya'y mga higala. Kining tao nga ang huna-huna para ragyan siyang kaugalingon ang mahitabo makaguba sa iyang maayong relasyon sa tuburan sa grasya. Ang tuburan sa grasya adtong maong sulugoon mo ang iyang agalon, kadtoon ta mo iyang ginindot iyang relasyon. Ang iya hinong relasyon diri niya ginindot sa iyang mga isig katao ra ba. Usay ingon ana ra bata, ang gahatag nato grasya, ang atog yung tuburan sa grasya mao ang Ginoo. Nya ang atong buhaton kasagaran, ang atong hatagan sa atong pagtagad, sa atong pag-alagad, sa atong tanan nga debosyon sa atong kinabuhi, kanara sang tao nga parihas nato. Nya ang ato rabang gamiton, ang gikan rabas Ginoo, sama anang gugma.
kanang Sacred Heart, simbolo man sa gugmas Ginoo nato, nya porti man yang higugma nato. Pero kita mas higugmao nato ang tao nga binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo. Ikaw mo karon kaysa may inyong mas gihigugma, ang Ginoo o ang tao nga hinimos Ginoo? Kusga. Siguro mo. Og pananglitan, kulatahon ka sa imong bana, kada adlaw, punayan kag kulata. Unsa man, buwagan o pakamatian? Buwagan? Oy, daghan kay karon oy, mubuwag. Ya, unsa may sogos Ginoo? Pagpakamatay para sa imong gihigugma. O, kana, muna si Kristo, nahigugma siya nato, nagpakamatay siya para nato. Ana, niya, nganong imo manang buwagan nga, imo makanang gihigugma, gipili man animo, aron imo higugmaon, banago na animo god. Pagpakulata diya, hangtod ka mamatay. Ayaw, pagpakigbuwag. Nga naman, maugunay imong saad. Unya kisa may gasupply nimo anang maong gugma, ang Ginoo. Nya karon imong gamiton para sa imong kaugalingon. Dili na ka maminaw unsa iyang isulti, mawa nang gugmaha. Muna kasagaran sa mga tao nga mibuwag siyang asawa o sa iyang bana, bunga sa kasuko o kahiubos, wa na gyud magmalipayon sa iyang kinabuhi. Kanunay gidisturbo sa iyang kinabuhi. Dali manluod, dali masuko, dali magdepresyon. Ah, di hinontanan. Na sa pipila nga, nagpakaaron ingnon. Sus, nakalitgo, nagyog ko, Father. Dagingan, ay sus, okay, nagyog kay ko. Tanaw ko sa naong nagstoryahe. Unsa ra man gyud tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga naka-move on? Kun ang imong original nga commitment na padayo nimo bisan pa man gisakitan ka, bisan pa man gibug-atan ka, kanay naka-move on. Pero imong gibilin, imong gitangtang ang yugo nya gibiyaan nimo nya ni move on ka, wa ka-move on kay wa man nimo madayon imong karga. Mingo magino, asa naman itong gipadaan ako nimo? Where is the load? Where is the responsibility that I entrusted you? Maunin din niyang sulugoon. Iya manggitang-tang ang responsibility nga sulugoon siya. Nagpakaamo naman ni noon siya. Mura naman unog siya itag-iya. Gibugatan tingito siya nga sigihan siya sogo ba? Nga sigihan siya paluap, sigihan siya pangutana. Kapoy ba niyo? Ay, ana, pare ba ito aning mga lektor, mga sakristan, apil na ning atong singer, sigihan ako og hatag og mga comment, gikapoy na ni sila tingali. Sa mga undang taani, ay, sa mga pariam, sige mo, kuwan. Wa mo kapoy ah. Hala no, mas mayo pa dahil mo spari, di eh. Kung di ka kapuyon, or bisag ikapoy ka, madasigon kang muda sa imong karga, sa imong load, sa imong responsibility, kana naka-move on ka. You move on forward. Pero imo ginang gitangtang, imo nang iwakli, awa ka ni move on. You, masamay? Masamay, saktong term, ana. You, saan? Wak ka ni move on ni unsa man ka? Sa in English, you defied, milikay ka, ming sibat ka. Sa ato ng trabaho, miawl. Miawl. Absent
sana without leave, no, without leave. Aul ba para na ba mga kana ba mga sundao nga pag-abot sugod iyay patay tadi sibat ay mga na sibat siya patay ta na yang kauban siya buhi eh, dagan man wa man imo gi padayon amo na wa ka move on, you departed, you sibat. Nya bago na ni move on dili ay mo na si San Pablo diri sa atong unang pagbasa ingon siya dili baya sayon ang pagsangyaw sa ngalan ni Jesus nganha kaninyo nga dili mga Hudiyo pero nagmaisugon ko magmaisugon ko nga mosangyaw kaninyo mura bag iya bang gitigo mangyang kaisog kay suna ka magsangyaw kani mga tao ang imong isangyaw ang Ginoo kuno nga nganlag Kristo nga usa ra sad ka tao nga namatay lison ay nya dili ka pat mura bag ka na bang langyaw ka diha dapita nya imo silang sangyawan na tuo mo ani sa kinsa mo na isa usa ni kahudyo sa apat yon kanuna na mo imong nang kaliwat Diyo mangka mo nang or Israelita mangka mo nang imo nang gisangyaw unsa imo may gi-influence nang iyang batasan di amsad mi among kaugalingong kultura amo nang pat diyon tika mo to majilan ninganhi sa Cebu sangyaw siya bahi Ginoo nga taga ila taga dito ba kita gisangyawan na ini dawat na asay ni patay niya apatay kis majilan anak niya kamo sugot mo pati yun para aning atong gipuhian nga kanini ang pagtuo sugot mo ikaw na lingi ako na yung tupad lingi ako ing na sugot ka ing na ay sana ba mong sanong-sanong siya sugot ka pati yun para aning mahingo na yung tupad mangundang tayo maunang hindi kana kita pay panhion kita pay kuliktahan unya inigoman kita pay patyon pakamatay lang oroy di hampariya ka total na amsad nimo tanang kulikta oy ako sa nang gibahin ang gamay ana ang gibay anda ko dako di ana ko tingali pero gibahin oy gibahin ana ko na sa atong simbahan sa atong tubag sa salmo kuyaw kay ni stadan mo ni ang atong makadasig gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas na gahom. Kini mo yatong isangyaw, kini mo yatong puyan, kini mo yatong ipakita na kaning pagsaksi na ang Ginoo di ay mupadayag sa iyang kaluwasan basta mutuo na taniya. Kining atong COVID karon maluwas tani basta mutuo ta Ginoo luwas gyud di kita matay pero di ta mutuo sa Ginoo mas mutuo ta sa mga tao patay kita ni ana ba kanarong imong sakit labi na cancer patay gyud ka ana pero mutuo ka Ginoo luwas gyud ka maayo ka unya human, malipay pagyod ka. Ikaw niya padir katulaging kusugeng muto o Ginoo sama ni St. Therese of the Child Jesus. Patay malagi tuberculosis o malagi maayo. Sa may tubag na. Patay ay. St. Therese, naayo na ito. Si San Roque, katong niyang sakit, naayo na siya. Niya, wala ito siya muto o Ginoo. Niya, tinuod ni na ang iyang makaluwas nga gahom iyang ipadayag basta mutuo ka niya tinuod dili yan anong namatay mo lagi to San Roque patay mo lagi si Teres anaon man ta anaon ta kato lagi si yan si John Paul de Sican patay mo lagi perti maging tambal nila ato patay eh yan saan na pagtubag da akan na kamao mamumutubag unsa may timaan sa kaluwasan kanang buhi ka kanunay buhi ka kanunay si San Roque hangtod karon gasigi paghatag
og mga milagro sa ato pa buhi. Si St. Therese of the Child Jesus hangtod karon sige gyapog hatag og mga milagro sa tibuok kalibutan og kadasig sa katawhan sa ato pa buhi. Si St. John Paul II, Bishop Chupilo Kamumot, nangamatay tuod sila, pero siging hatag pa karon sa ilang mga grasya, milagrosong mga grasya sa ato pa buhi. Mao na siya. Ay, kabalaka. Ampo kas Ginoo, Lord, maayon ta ko sa kong sakit. Ang unag yung ayohon sa Ginoo, ang imong kahadlok sa imong sakit o kamatayon. Muna kining atong orasyo impirata na iningon rin, luwas sami sa among kahadlok sa sakit o sa kamatayon. Kaya ang tinuod natong itawag o sakit kana yung kahadlok. Ang pinaka number one na sakit na angay yung ayuhon kana yung kahadlok. Kay gikan anang maong kahadlok manggawas ang tanang mga sakit. Oh, kada din ka na stress ka. Nganong na stress man ka? Naa kay mga gikahadlokan. Naa kay mga gikabalakan. Nabalaka kang ang imong naong mutiguang. Na stress na kas imong naong. Nabalaka kang ang imong tuhod di nakasakas hagdanan. Ah, wana, na stress na sad ka. Nabalaka kang amura nag-rise tirasis ang imong kilid, daghan na kayong bilbil, gusto na ka ato katuko ka kula body. Ah, na-stress na ka. Tanaw-tanaw kas imong bagtak, uy, daghan na mga ikbarikos, uy, na-stress na po ka, kay gusto ka itong murag yung kandilaon kay kagbagtak, oh, dili na na pwede. Nagtanaw kas imong bukton, inigisan ni Moon, anay mga yat-yat diri nga mga kunot-kunot. Oy, na-stress na sad ka. Gusto ka to yung flawless. Oy, patay ka niya. Ang imo na mga kadlok, ana, ana, okay, Roman, ma-stress na. Itanaw silang buhok. Kaya ang punuan, isugo na sag puti. Ala, ipakulor na sad ko ni, ana. Oy, ma-stress. Kaya upay kwarta. Well, ang pare, dali kayo makapakolor o magpakolor. Kaya nga naman, inigdupa, ah, kulikta, color na yun. Ah, kamo, maghuwat pa mamupit sa 15, dagandangan pa na matubo. Niya, kung mauna lang kisa na imo, kahadlok, kahadlok, bisag unsa na lang kahadlok, ma-stress ka, oy. Pero kung mutuo ka Ginoo, may Ginoo, do not be afraid. Have faith in me. Lord, niputi akong buhok, ako'y nagbuot. Matuman ang imong pagbuot. Tawa na. Pagtang. Lord, di na ko kasakasagdanan. Siya, sa sunod, ana, di na dyan kakatikang sa imong higdaanan. Wheelchair, eh. Wheelchair na din. Lord, di na ko kabangon, sakit ikong hawak. Siya, ay kabalaka. Kay sunod, ana, tabunan na ginang naong imo. Wanay bangunay. Na. Ah, oh, bitaw no, your will be done. Wala, huwag tangin mong stress. Di ba? Niging mo sa spari, Lord, wala'y kulikta. Pamaligyag slat. Ah. Ikaw magpamaligyag. Lord, why halin? Siya, sag nila na, maimpirno na sila. Oh. Ginay, manindog na ta. Mga igsoon, misulti si Jesus, pinaagi o mga sambingay, aron motuhop sa atong kasing-kasing ang iyang mga pagtulunan. Busa, mudangop kita kaniya uban sa mahigugmaong kasing-kasing og muingon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Alang sa atong mga kaparian, nga dili sila magpanagana sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ug nga mamahimo silang mga maayong magpalantay sa ilang mga panon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Alang sa mga gisangunan sa katungdanang publiko, nga mapatunghay nila ang kaangayan, hospisya, gugma ug kalinaw, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Alang ni adto nag-antos sa nagkalain-lain matang sa sakit, nga makabato na sila ang impit nga kaayuhan o kaupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluwihi kami. Alang sa mga nagkalagad sa mga masakiton, ug ubang hukbong sa katilingban, nga matabang kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mag-ampong kita sa Ginoo. Ginoo, kaluwihi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan ng kalibukan, ilagay na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mag-ampong kita sa Ginoo. Ginoo, kaluwihi kami. Alang sa sulupuon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kalungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluwihi kami. Alang sa mga proyekto din sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o pag-iya ni San Vicente Ferrer, magmalangkuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o ipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluwihi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang kananilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, alang sa atong mga pariente o mga higala nga nag-una nako diha sa pagtuo nga madawat na nila ang ganti nga mao ang kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluwihi kami. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dawata kining amo mga pag-ampo nga gitubuy diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.